sa kasulbaran sa mga problema. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Labing makagagahom nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, nga pinaagi sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo, nagpakiluoy ako kanimo, ania ako nagaluhod sa imong santos nga atubangan, nga imong ta akong tabangan, nga makakita ako kasulbaran nining akong bugat ug dagko nga mga problema. Kaluy-i in taon ako Ginoo, sa kinasing-kasing ako magahangyo kanimo, nga imong ta patalinghugan ang akong mga pangamuyo. Kaluy-i ako Ginoo, bugat kaayo ang akong gipas-an, ug ana-ana ako sa kalibo, dili ko na makaya Lord. Upayon mo unta ang akong masulubong kasing-kasing, pasaylua ako sa tanan kong mga kasaylanan, pasaylua ang mga sala nako Lord. Dili ako takos tungod sa akong mga sala, apan nagalaom ako nga imong patalinghugan ang akong mga pag-ampo, tungod kay wala man ako mahimo kun wala ikaw sa akong kinabuhi Lord. Nga bisan unsaon nako pagpaningkamot, pagsulbad sa akong mga problema, kun wala ang imong panalangin ug ang imong tabang, wala gihapon ako'y mahimo. Tudloy ako Lord nga mopahiuyon ako sa imong kabubuton. Kini akong gipangayo, pinaagi sa pangalihan ni Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu